Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Barangay Kapitan ug ABC President sa Glan, Sarangani Province ang ulahing biktima sa pagpamusil sa riding in tandem suspect sa General Santos City. Patay ang barangay captain sa Barangay Glan na Padido, Sarangani ug kasamtangang Association of Barangay Captains President nga si Isidrito Cañete. Human kini gipusil sa riding in tandem criminal sa General Santos City. Base sa investigasyon, nagmaneho sa SUV ang biktima gikan ng Glan sa may J. Catolico Street. Apan pag-abot sa traffic light sa may corner Bula Lagao Road, kalit mitapat ang riding in tandem suspect o gipusil ang biktima kaganiyang alas 10:30 sa buntag. Na-recover sa crime scene ang duha ka basyo sa wala pa matinong kalibre sa bala. Wala pa mihatag sa ilang kabahin ang pamilya sa biktima. Para ang pang-imbestigasyon sa kapulisan sa General Santos City, kinina ang ikaapat nga kasong pagpamusil patay sa Jensan sulod sa bulan sa Disyembre. Actually kaning namatay di man guni taga Glan ni banda sa kabarangay official. So wala pa tayo na ibalaan. Sa bagyo actually nalarma lang yun ang barangay Lagaw kay dugay na nitabo. Karon na po nibalik almost a year nga dunay sa aming nani. Driver sa usa ka delivery truck naipit human nabangga ang gimaneho niini sa usa ka dump truck. Ani ang detalye? Naipit ang driver nining delivery truck human mibangga sa gisundan nga dump truck kaganyang buntag sa Ozamiz, Davao City. Ang driver gilang si Ronald Susada dali hinong na rescue sa may personay sa Urban Search and Rescue Team sa Central 911. So bump from behind lang ni siya no kani atong truck mo going to left siya pa biyaw gyangga. Tapos na nagsunod murag kusog-kusog yun ding dagan sa atong nibangga. Mayo na ang kahimtang ni Susada samtang luwas na usab ang driver sa truck nga si Michael Duway. Minor injury lang pero naipit to yang tiil tong kusog-kusog lagi pagabangga. To dan gi-request sa atong 911 tong kuno to dali na po sa naka-responde. Tungod sa hitabo, nakulgot ang dagan sa trapiko sa lugar. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Suroche para sa One Mindanao. Walay puwas karon ang operasyon sa kapulisan sa Cagayan de Oro ug upol sa El Salvador. Batok illegal nga droga. Pipila sa high value target ang nadakpan. Si Cyril Chavez alang sa dugang detalye live. Cyril. Yes, Real, kanhing technician, cameraman sa usa ka dakong TV network dinhi sa Cagayan de Oro City ang usa sa mga nadakpan samtang driver og konduktor sa upol nasikop sab. Dakpan sa ikasang bypass operation sa mga operatiba sa PS7 Bulwa PNP si Brian Isin, 39 anyos, og residente sa Phase 2 Science, Barangay Kanituan, Cagayan de Oro City. Human mapalitan og usa ka sachet sa gituwang shabu. Ang suspect kaning technician cameraman sa usa ka TV network sa Dakbayan.
Siya ug ang igsuon niya ang target apan ang dinakpan lang ang mipatimaw atol sa operasyon. Mao to nga ingon siya nga wala na kuno siya trabaho. Siguro sa iyang pagka-jobless may result siya sa pagpayot sa maong illegal nga mga droga diya sa maong area. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa suspect apan may balibad kini nga moatubang sa kamera. Samtang sa laing operasyon, naaktuhan sa mga operatiba sa Lumbia Police sila Saidel Beha, 32 anyos ug Mark Anthony Ramas, 35 anyos nga magripak na unta og shabu atol sa bypass operation. Gawa sa usa ka pakete sa gituwang shabu, nakuhaan usab kini og laing 5 ka dagkong pakete nga mobalor sa 406,000 pesos. Kamulo ta ni sila ripak dito sa area. Moto nga napalitan lang ginamo moto nga among kasama mong bypass operation. Sa Upol, Misamis Oriental, dakpan sa kapulisan si Giovanni Bedro, 24 anyos, ug Dean Madrio, 25 anyos, driver ug konduktor sa PUJ. Napalitan ang duha og usa ka pakete sa sabu ug laing upat sa ilang posisyon. Giniisa nga Tagalo yung bunbun, kuan na ni siya kining nag-surrender na kasi BRP. Na monitor na to nga nagbalik na sa iyahang illegal activities, ang pamaligya sa shabu. Sa El Salvador City, dakpan sab sa laing operasyon kontra droga si Harold Gamlot alias Moklo, 37 anyos, residente sa Zone 2, Barangay Sambulawan. Nakuha gikan sa suspect ang kapin 24,000 pesos nga kantidad sa gituwang shabu. Kini pod sir atong nadakpan gumikan pod ni sa rebelisyon sa kanhi ihang kauban sa pag-involve sa illegal na droga. Girebel nga siya kauban siya. Ug mao nga nagkandak ta og validation ug ato ang napamatauran nga involved gid sa illegal na droga. Real gipasalig karon sa otoridad nga bisan pa man sa pandemya nga padayon natong ginasagubang, pasalig nila nga magpadayon ang ilang mga operasyon nga ginahimo batok illegal nga droga. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Sikop ang duha ka negosyante sa Davao City sa managlahing higayon tungod sa iligal nga pagpamaligya og sabon ug LPG tank. Ani airport ni Sheila Vergara Rubio. Gidakop sa CIDG 11 ang duha ka negosyante sa Davao City humang giingong iligal nga namaligya og sabon ug LPG tank. Ang usa ka negosyante gikatahong namaligya og sabong pangligo nga walay permiso sa Food and Drug Administration ken FDA. Ang suspect giilang nga si Juniel Arabani Ibanez, 25 anyos ug residente sa Purok 3, Barangay Tamayong, Kalinan District. Nakumpiska gikan sa dinakpan ang 20 ka Nature's Glow bath soap nga nagkantidad og 90 pesos kada usa. Upat ka box nga dunay 180 pieces sa maong sabon ug 2,000 pesos nga buy bust money. Samtang sa entrapment operation sa Barrio Obrero, dakpan ang negosyanteng si Gregorio Velasco Bagumbaba II ug kaubanang nga si Marvin Lion Salvador. Human giingong namaligya ang LPG tank nga walay permiso sa Price Gas Company. Atol sa operasyon, naaktuhan usab ang pag-refill og mga empty cylinder tanks nga walay permiso gikan sa Department of Energy. Nakumpiska atol sa operasyon ang mga tangke sa LPG sa nakareng kumpanya, refilling gadgets ug kwarta. Napasakahan gilayon og kaso ang mga dinakpan. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Gikatag ng infeksyon sa African swine fever sa pipila ka barangay sa Talikod Island sa Samal. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Tek, gawas sa upat ka mga barangay sa Talikod Island, usa na lang ang nagpabiling luwas sa African swine fever. Natala ang unang kaso sa African swine fever sa barangay Dadatan sa Talikod Island sa Samal. Apan karon, nakaabot na kini sa barangay Linusutan ug barangay Santa Cruz. Gipang patay dayon ang 526 ka binuhing baboy nga anaa sulod sa 500-meter radius aron mapugnan ang pagkatag sa virus sa uban pang area. Sa upat ka barangay sa Talikod, ang barangay Kugo na lang ang nagpabiling luwas sa ASF. Mao na lagi na ipangtaguan manggod. So mao na katag inuon ang kagaw. Target manggod nato dyan di, hopefully by January, stop siya, mapunggan yun nato. Para by, kay 6 months manggod na eh. So by August o July, hopefully, makastart na po repopulate na po. Sumala ni Dr. Edonel Sala, ang head sa City Veterinarian's Office, nga tungod sa pagpakaunog lamaw ug di pagtuman sa biosecurity protocol ang hinungdan sa paspas nga pagkatag sa kagaw. 17,000 ang populasyon sa baboy sa Samal Island.
4,000 niini ang sa talikod. Ang gikabalak-an sa LGU, basin mutabok ang virus sa main island. Busa ilang gipahugtan ang pagbantay sa mga magpalusot o mga baboy, buhi man o karne, ingon man mga byproducts niini. Giandam na sab sa LGU ang hinabang alang sa mga apektadong hog raisers. Last Friday, ang CDR Council sa Samal nag-declare taog state of calamity para magamit pa nato tong mga pondo no, na idungag para ang importante mango diri ang indemnity fund na mahatag dayon nato. Gawas sa kining financial assistance, muhatag usab ang local government unit sa Samal og mga manok ug mga kanding isip alternatibong panginabuhian sa mga apektadong hog raisers. Tek. Daghang salamat, John D. Esteban. Sugod karong December 21, ginaatangan na ang gingong Christmas star nga nakita sa tulo ka hari kung asa gipanganak si Jesucristo sa Bethlehem. Apan sigon sa mga eksperto, dili kuno kini bituon kundili ang gipaabot nga paglinya sa planetang Jupiter ug Saturn o ang ginatawag nga Great Conjunction. Makita kini karong December 21 sa gabi o mga 45 minutes human musawp ang adlaw ug mulungtad hangtod sa katapusan sa bulan. Mas klaro sab kuno kini kung mogamit og teleskopyo o kung walay pag-ulan ug dili mapanganuron. Dugang sa mga eksperto, panagsa lang kini mahitabo ug masaksihan kini pagbalik human sa 800 o 800 ka tuig. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Arestado ang tulong mga suspected illegal loggers sa naglahing lugar sa Surigao del Sur. Unang nadakpan sila si John Del Orellaneda o Bernaldo Cobero sa operasyon sa Barangay Agsam, Lanusa, Surigao del Sur. Si Orellaneda nakuhaan og lawaan nga mobalor og kapin 10,000 pesos, samtang si Cobero nakuhaan og bayang lumber nga nagkantidad og 5,000 pesos. Dakpan sab si Ed Pael sa Purok Macopa, Barangay Bioto, Tandag City, Surigao del Sur. Nakuhaan kini og lawaan lumber nga mo kantidad og kapin 8,000 pesos. Kasuhan ang tulo sa pagsupak sa Presidential Decree 705 o ang forestry laws. Sa Iligan City, dakpan sa Joint Bypass Operation sa NBI sa Iligan City ug Cagayan de Oro City ug Police Station 1 ang high-profile illegal drug pusher na si Samir Abdullah Makapintal sa Pinesville Street, Barangay San Miguel. Nakuha gikan kaniya ang suspected shabu nga motimbang og 25 grams og marked money. Taga Marawi City ang suspect kinsa idlas kuno kaayo sa mga otoridad. Sa Butuan City, arestado ang 5 ka mga tao sa usa ka balay sa Purok 13B, Barangay San Vicente, nga gihimo kunong drug den. Sa operasyon sa PDEA 13, dakpan sila Maynard Ian Bitco, kinsa mo'y drug den maintainer. Kauban ang laing upat pa nga sila si Paul John Radaza, Chicani Junyu, Kyle Mix ug Anthony Bertodazo. Nakuha gikan sa lugar ang 10 ka gramo sa gituohang shabu nga nagkantidad og kapin 68,000 pesos ug mga drug paraphernalia ug buy bust money. Nakuhaan sa CCTV ang pagpangawat sa usakain sa Davao City. Dugang detalye sa report ni John D. Esteban. Mao kini ang kuha sa CCTV camera sa pagpangawat sulod sa usakain sa Panakan, Davao City kadlawon adlawng Sabado. Makitang daw naniid pa ang 2 ka sospek sa palibot. Taod-taod, gitarget ang usa ka kwarto. Doon na sila'y gilugit hangtod sa ilang natanggal ang glass sa ubos nga bahin sa jealousy window. Dayon giablihan ang pultahan. Milong tadugunom ka minuto ay natangag sa mga kawatan ang mga bag ug mga cellphone sa magtiayon nga customer. Kinsa wala na nakamata tungod sa hinanok nga pagkatulog. Wala usab daw kabantay ang mga trabahante sa in nga gisulod na sila og kawatan. Gituuhang usa ka bata ug hamtong ang mga suspect. Dira nun sa front namo, ma'am. Nagbalik-balik lang sila niya naniin. Nagtanaw sila kung mataba akong mga kauban niya. Nakatulog din sila. Sulod sa leader sa amo akatulog. Niya pagsulod nila, siguro wala man sila nakuha dari kay wala may mga cellphone pod kay nasulod. Nato sila dito sa room 10. Nagkandak na nga ito ang mga tanong sa 24/7. But maulagi, kini po nga itong mga ilaptanan ng kamot, ang bantayan na po ang nagrubing. Posible daw nga sa maong barangay rapod nagpuyo ang mga sospek kinsa padayon pang ginapangita sa otoridad. Nagpahimangno ang kapulisan sa katawhan nga magbinantayon labi na nga nagkaduol ang Pasko. Sanglit mausab kini ang sagad panahon nga musiaw ang kawatan. Gamiton na po nato itong culture of security
magbantay na sa itong kaugalingon ni ito tagag opportunity kato mga would-be nga mga mangawat sa tuwa. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D.S. Esteban para sa One Mindanao. Sirado ang mga opisina sa lokal nga kagamahanan sa Santo Tomas, Davao del Norte human duha ka empleyado niini ang nagpositibo sa COVID-19. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao pinaagi niining report. Tulog ka mga empleyado sa gobyerno sa Cagayan de Oro City ang nalakip sa 11 ka nagpositibo sa COVID-19. Usa ka 26 anyos nga taga Barangay Bunbon, 25 anyos ug 62 anyos nga mga taga Barangay Makasandig, 15 pulos mga babay. Nagpositibo sab sa COVID-19 ang usa ka 12 anyos nga babaeng taga Lapasan, 15 locally stranded individual gikan Cebu. Ana-ana sa 2,518 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 1,962 ang nakarecover o 114 ang namatay. Sa ikadawang higayon, walay natalang bagong kaso sa COVID-19 sa General Santos City, samtang 11 ang nadugang sa nakarecover sa sakit. Doon nagyapoy 1,207 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City, samtang ana-ana sa 1,054 ang naayo o 51 ang namatay. Ikaduha ang Davao City sa dunay pinakadaghan og bagong kaso sa COVID-19 nga natala sa DOH kagahapon nga anaa sa 90. Misaka na sa 7,158 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 4,623 ang recoveries ug 319 ang namatay. Gisuspindi sa lokal nga kagamhanan sa Santo Tomas, Davao del Norte ang tanang transaksyon sa ilang mga opisina human duha ka empleyado niini ang nagpositibo sa COVID-19. Kinialang sa decontamination sa tanang opisina, mubalik ang normal operations niini ugma Disyembre 10. Miabot na sa 1,117 ang total COVID-19 cases sa Davao del Norte. 890 ang recoveries ug 35 ang namatay. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Otsyentay 4 anyos nga nanay, dili mo biya siyang gipuy ang balay tunga sa sementeryo tungod sa iyang bana nga gilubong sa lugar. Apan luyo niini, duna day issue sa panag-iya ang maong luna. Ania atong balitang barangay. Siya si Nanay Florencia Lapis, 84 anyos, nag-inusarang nagpuyo dinhi sa sementeryo sa Lubugan, Davao City. Duna may tabang ang iyang mga anak, apan naniguro kini pinaagi sa pagpamaligya og tubig. 3 pesos matag container. Dili kuno siya mopahawa sa lugar kay dinhi usab gilubong ang iyang bana. Dugay naman ko dito may pansyon. Dili na lang ko magpakamatay. Ano man? Basta dili lang. Nga si tatay di mo biyaan. Diha na lang mamatay ko diha pod. Apan gikasuko sa mga anak niini nganong gipaguba sa nagpailang tag-iya sa yuta ang kasilyas ni nanay. Wala usab kunoy katungod ang mga anak o kapuhan sa orihinal nga tag-iya. Unsa pa may mahimo ni mama ana? Di mo ana magpansyon. Kinsa may nagbaligya ana sir? Sila. Oo, katong Sila. Katong nagakuha na ni. Katong nagademolish ani. Illegal demolition man akong file kaso harassment. Gani demortgage ni nila din sa among silingan. Kay pag no, iulat na lang nila nga mawala ang mama. Apan sumala sa pamilyang Alfeche, gipulihan kuno nila ang gigubang kasilyas nga gihimo na karong pansyon. Ibuhaton na siya sa akong anak. Katong na gikuha na sa pansyon. Oh, kay na may tag-iya ato gibayra naman to. Oh, so siya ang yang anak mo nasuko, nga dapat siya mobalhin unta kay ang yang anak puron man ninyo, di man siya gusto mo balhin kay sa mukan lagi siya. Buot husayon sa barangay ang duha ka kampo. Kanang yuta is private na. Nga ilang ginihinig baligya diha kung yung palit ni magpansyon ilang ginabaligya. Nagpatawag naman nag-invitation ang Pikas, so ako na ang palingkamutan nga mausay sila kung unsay ang mga buhaton. Luyo sa problema nga nakapalibot sa tigulang. Unsa ka ang iyang gustong mahitabo? Di na ko magdugay po gani kung mamatay ko. Manang mamatay ko kay wa na. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Suroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mikabat sa 183 million pesos nga smuggled nga sigarilyo ang gipangguba sa Bureau of Customs sa Zamboanga City.
Gamit ang backhoe ug tubig gikan sa kabomberuhan, sobra 5,200 ka karton sa mga smuggled nga sigarilyo. Piska sa otoridad gikan Zamboanga Peninsula Region, Sulu, Basilan ug Tawi-Tawi ang gipangguba sa usa ka bodega sa Barangay Baliwasan sa Zamboanga City. Sugod Enero hangtod Nobyembre miabot na sa 2.2 billion pesos nga kantidad sa smuggled items ang gipangguba sa BOC sa Zamboanga City. Kini subay sa mando ni BOC Commissioner Ray Leonardo Guerrero nga padayon ang operasyon kontra smuggling bisan sa Kapaskuhan. Nagtanom og sorghum ang mga mag-uuma sa Davao del Norte isip alternatibong panginabuyan. Unsa ba ang sorghum? Atong sayron sa report ni Jandy Esteban. Dinhi sa lapad nga luna sa Barangay Magatos sa Asuncion, Davao del Norte, nananom og sorghum ang mga mag-uuma. Sila ang mga mag-uuma kan sa mga pananom nga saging na apektuhan sa fusarium wilt, nga klase sa sakit sa saging nga walay epektibong treatment. Kini ang ilahang nahimong alternatibong panginabuhian sa tabang sa Minda ug Davao del Norte Provincial Government. Dako po siya natabang sa area labi na diri sa Barangay Magatos tungod ang mga sagingan diri nga kabindis nga daw na mo ni siyang alternatibong dali ra pod makwartahan. Ang sorghum usa ka matang sa sagbot nga dunay katakos nga mabuhi, luyo sa tumang kainit nga makamugna og grains. Pwede kini himuong livestock feeds. Sulod sa 4 ka bulan, pwede na dayon kining ma-harvest. Ang atong atensyon na balik sa sorghum karong panahon na tungod kay kini usa ka tanom na pwede maging alternatibo na itanom sa mga banana areas nga affected sa fusarium wilt disease. 200 ka sako sa sorghum seeds nga dunay 5 ka variety gikan Amerika ang gitanom sa pipila ka area sa Davao del Norte sa tumo nga makapahimulo sa sorghum farming ang mga mag-uuma, labi na ang indigenous people. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Aron makatabang karong may pandemya og nagkaduol nga kasaulugan sa Kapaskuhan, midonar og dugo ang matag ni Panon og kapulisan sa El Salvador City. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Subay sa temang Give Blood on Christmas Day, mipahigayo na usab ang kapulisan sa El Salvador City og bloodletting activity. Tumong niini nga makatabang ngadto sa mga labing nang ginahanglan, labi pa kulang karon ang supply sa dugo sa mga ospital. Lipay sab ang kapulisan sa El Salvador, sanglit nakita nila ang kooperasyon gikan sa mga tagnipanon. Daghan kayong naghatag og testimonya sir og nagpasalamat sir og niadto sa police station sir kay mapasalamaton sila sir sa panahon sa emerhensya nagi dugo nga ilang nadawat. Dako sab ang pagpasalamat sa Philippine Red Cross sa inisyatibo sa kapulisan, sanglit daghan kinabuhi ang maluwas sa mong mga dugo. Dako gyud kay na katabang labi na karon panahon sa pandemya na gamay na lang ang mga tao na muhatag sa ilang dugo. Mabutan na to, gamay na lang mga donors. Busa na yung ani ng mga kalihukan na kami ang Red Cross mo adto gyud sa lugar. Dako sab ang kalipay nga gibati sa mga tagnipanon nga midonar sa ilahang mga dugo, sanglit sigurado sila nga magamit kini sa mga taong nanginahanglan og tabang. Matag ko basta qualify lang ta nga pag-examine sa ato akong qualify, matag ito sa dugo. Yes sir, kay para sa ako sir, dili man ako ipanghangol lang ako ang dugo sir as long as na ako'y matabangan ng mga tao sir. Kay tsada mong gud sa pamati nga nakatabang kasi mo ang isi ka tao. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kapin 68.2 milyon katao na ang nataptan og COVID-19 sa tibuok kalibutan, samtang sobra 444,000 na ang nagkasakit niini sa Pilipinas ug sa Mindanao, lapas 32,300 ang dunay COVID-19. Miabot na sa kapin 68,252,000 katao ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Duna na say sobra 43,981,000 nga recoveries ug sobra 1,557,000 ang namatay. Sa Pilipinas, 1,387 ang 19 cases nga natala karong adlaw. Busa miabot na sa 444,164 ang total COVID-19 cases sa nasud. Duna na say 408,942 nga recoveries ug 8,677 na ang namatay. Ug ganaa na sa 32,312 ang naigo og COVID-19 nga mga taga Mindanao.
26,032 ang naayo na ug 1,219 ang namatay. Gitino ni Mayor Inday Sara Duterte nga dili exempted ang mga badyaw sa mga pulisa nga ginapatuman sa syudad batok COVID-19 kiniluyo sa paglatagaw niini sa kadalanan taliwala sa pandemya. Nakaabot kang Mayor Inday Sara Duterte ang impormasyon kalabot sa paglatagaw sa mga badyaw sa kadalanan kung asag gado o gaduol o gapanguhit kini sa mga tao aron manglimos. Gibate og kabalaka ang mga tao sanglit walay mas ang kadaghanan sa mga badyaw nga delikado sa pagkuyanap sa COVID-19. Gitino sa mayor nga luyo sa pagpatuman sa mga hugot nga pulisa sa syudad kalabot health protocol batok COVID-19 dili exempted ang mga badyaw. Hinuon gilayong area ipa-rescue ang mga badyaw sa otoridad samtang ginaplanuhan usab ang pagtabang sa ilang panginabuhian aron dili kini manglimos sa kalsada. Ang ato ang CSWDA also was instructed to coordinate with the MWSDO sa ato ang mga silingan na to come up with a long-term na intervention and solution sa ato ang mga bisita ng mga badyaw diri sa Davao City. Barkada goals gayud kining unom ka maghigala sa Davao City kinsa human sa kadekada ilagayod na tukod ang ilang pangandoy nga cafe. Ato silang ilailahon pinaagi ning report. Nanimpalad isip mga chef sa cruise ship si Albert ug Francis. Samtang accountant receptionist ug logistics manager gawasab sa nasud kining si LV ug Divine. Si Jeffrey ug Richmond nga nabilin dinhi sa Davao City nahimong store managers. Silang tanan nagmalampuson human migraduar sa kursong HRM pipila na katuig ang milabay. Apan tungod og bisan sa pandemya, nakahigayon gihapon sila nga mahimong tinuod ang dugay na nilang pangandoy nga cafe. Kani nagsugod yun siya sa friendship, love nga para gyud makuha namo ni matukod ni nga business. Buot nilang mapatilaw sa mga Dabawenyo ang lasa sa Western ug Mediterranean cuisine nga gamit ang local ingredients. Lami siya nga murag na pagka-spicy, perfect siya sa mga dinner date. Minakalami. Yun. Bisan sa pandemya, determinado kining magbarkada nga mapadayon ang ilang negosyo. Busa doon na sila'y mensahe alang sa kabatan-unang sa Manila. Na dili dapat basihan ang pandemic or kagulian sa atong kinabuhi para mo give up ta. Kahit unsa man ang religion nimo, ang faith nato ba dira ta magstand, that is our foundation, our faith. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Mga magtutudlo sa usa ka tulunghaan sa General Santos City ng hatag ug pagkaon ngadto sa ilang mga estudyante. Wala makapugong ang pandemya sa mga magtutudlo sa Dato Aka Dalid Elementary School sa General Santos City sa pagpanghatag og pagkaon ngadto sa gatusan ka estudyante atol sa ilang school-based feeding program. Giadtuan gyud sa mga magtutudlo ang balay sa mga bata aron ihatod ang pagkaon nga gidawat sa ilang mga ginikanan. Mapasalamato ng mga ginikanan sa maulaka nga mitumong nga mahimong himsog ang mga bata. Matod sa mga matutudlo, buot nilang mabusog ang mga bata dili lang sa kaalam kundi lakip sab sa ilang panglawas. Hayag ang matagabi karong Kapaskuhan palibot sa City Hall sa General Santos City human gipasiga na ang mga Christmas lights sa lugar. Bisan sa hulga sa COVID-19, midagsa gayud ang mga general sa palibot sa City Hall aron magpahulagway sa mga Christmas lights and decorations nga anaa sa City Hall grounds. Ang ubang mga ginikanan gipangdala ang ilang mga anak nga anaa lang sulod sa sakyanan aron makakita sa mga Christmas lights. Padayon paymangno sa lokal nga panggamhanan nga sundon ang health and safety protocols sa matag pagbisita aron makalikay sa COVID-19. Mga kapuso, 16 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwas ang among paghatod og balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo ka tumaulahi og dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Dagang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.